against you. Nakahibalo ko sa imong binuhatan, sa imong gugma, sa imong pagtuo, sa imong pagpangalagad, ug sa imong pagpailob. Nga bisan pa karon nagabuhat kag labaw pa kay unsay gibuhat kaniadto. Acknowledge niya what kind of church is this? This is a church kini makita nimo nga nagapangalagad gyud. But I have this against you, ingon siya. Ana alam ko yung mga butang nga batok kanimo. Nga gipasagdan mo ang babae nga si Jezebel nga nagangalan siya kaugalingon nga manalagna. Kinsa daw? Gipasagdan mo kining babae nga si Jezebel nga nagangalan siya kaugalingon nga manalagna ug siya nagatudlo og nagapasalaag sa akong mga ulipon sa pagpakighilawas ug sa mga pagkaon sa mga butang nga hinalad sa mga larawan. Hallelujah. Kita nining Jezebel spirit and fighting against it. How to fight against the Jezebel spirit? Magaampo ta. Dios nga labing balaan, among gitugyan kanimo Ginoo ang tanan, nga among pagabuhaton karon bisan ang imong pulong o Dios. And Lord, I pray for your anointing, Lord Jesus, to move in the midst of your people and even to your servant, Lord God. Use your servant, Lord. Himo ang mouthpiece ng mga alagad ni nga kabuntagon. And God, we declare that we are going to enter, Lord God, to the highest form of praise, to the highest level of God, of our worship. Sa diha Ginoong among masayran, ang ubang mga butang Ginoong Dios, nga diin, Lord God, maghatag ka namo sa kinatibuk ang kagawasan. We bless you. And Lord, tabunin mintanan sa mga mili nga dugo in Jesus' name. Amen. I want you to give your attention. Nini nga kabuntagon. Paminaw pag-ayo. Paminaw mo pag-ayo. Si Binihin, usa na siya ka, kasi nakailan ni Binihin. Nakailan ni Binihin. Si Binihin, usa ka international nga kining ebanghilista. And karong mga panahon na naana siya sa edad nga murag transition period, i-transfer na niya to other person ang pagka-ebanghilista because na season. But aduna siya prophecy that at this time we are entering into a time that there will be a great revival. Dunay pagpamuhat, kusog nga pagpamuhat sa gahom sa Dios. Nining mga umaabot nga panahon. Ug dili na siya madugay. We are entering into the next level of the moving of the Holy Spirit. And isa sa mga butang nga kinahanglan atong mahinumduman nga gitudlo igsoon that we cannot rely, dili ta makahimo sa kanang sige og pangandoy o pag-rely sa gahom sa Dios nga atong nasinati long time ago. I remember I experienced the power of God long time ago. Adunay mga pinasahi nga pagpamuhat ang Dios and then kanunay nako tong gipangandoy, but we cannot rely ni atong gahuma igsuon tungod kay ang Dios mo refill. And He wants us to be refreshed. Ingay mo katapad, refreshed. Refresh ni atong nakadawat na o pagpuno ni atong wala pa. Kinsay wala pa nakadawat sa gahom sa balaang espiritu. Wala pa nakasinati. Nakasinati. Tungod kay ang matag tao nga nakadawat sa kaluwasan, nakadawat naman sa balaang espiritu. But you need to kanang bitang ikaw mismo makabantay nga naay gahom nga naglihok sa imong sulod. Kung wala ka pa makaagi sa pag-speak in tongue, kinsa wala pa makaagi og ayon na lang, balihon ako. Kinsa nakaagi na og speak in tongue? 1, 2, 3, 4. Please ipatasin yung kamot. Tungod kay kanang wala magpataas ilang kamot, but ipasabot wala pa makasinati. Now in this church, igsoon doon ay pipila lamang.
Buti pasabot nga kinahanglan nga makasinati kas gahom sa Dios. Kinsay gusto, say amen. Praise God. Without the Spirit of God, without the Spirit, without the power of the Holy Spirit, without the power of the Holy Spirit, hallelujah, without experiencing the power of the Holy Spirit, dili nimo usab matagamtaman ang pagpangalagad sa Ginoo in its fullest. Kanang lami nga pagpangalagad sa Ginoo samtang niya pa kadinhin ing kalibutana. Ang kalami, ang pagtagamtam sa kalami is pagpangalagad sa Dios. Now, since we are facing into this time, nga musulod ta sa arena igsoon, din ang gahom sa Dios magapamuhat gayod, ug makabakita siya og dagkong mga milagro ug gilanan, bisan pa man gani giingnan ta nga we are in the end times, ni atas katapusan mga adlaw, but sa katapusan usab nga mga adlaw dunay kusog ug dako nga pagpamuhat sa Dios. Dunay dakong pagpamuhat sa Dios. And inay mong katapad, be excited. Mo na excited? Be excited. Dulaan lang gani. Si mahinumdum ko ni Ellie, where's Daddy? Buying toys. Yeah! Daddy's buying toys. Ya kita balik ng Ginoo, be excited. Mubalik ang Ginoo. Mubalik si Ginoong Jesus. Hallelujah. Ang hunahuna manggod na ayaw sa Lord. Ayaw sa taong Lord. Kung ako lang pasibuton mga igsoon, gusto ko mabalik na si Ginoong Jesus karon. Amen. Ayaw sa Lord, wa pa mahuman akong balay. Wa pa na ako mapalit akong gusto. Mahinumdum mo ni Pastor Onsilag. Nakapuyo siya nindot ng mga balay. Pero ang balay sa langit, dili ikasama ang kanindot ni ini sa mga balay sa kalibutan. Muna ko igsoon, wako nangandoy balay. Kung tagaan ko, salamat Ginoo. Tungod kay gusto kong mupuyo dito. Hindi ko gustong maghatag o kabisi niya ng butanga. Anyway, Pastor man. Balik ta. Now, since igsoon gusto sa Dios nga kanabitawng masinati nato ang fullness sa pagpamuhat sa Dios. Dunay butang nga gusto sa Dios nga i-deal nato nining adlaw. Is the spirit of Jezebel. Now, kinsa man ni si Jezebel? Sa una, gamay pa ko, drawing man kong tao, hilig ko mo drawing og sirina. Nindot sugay na. Pero ang tinuod mga igsoon that Jezebel is found in the Bible in 1 King chapter 16 and up to 2 King chapter 9. Hataglan ako ng mga verse. Gisgutan si Jezebel. Kinsa day ni siya? Ang atong hibawa na ni Serena, nga kung kanta o makabati, mahimo kang bato. But this is a spirit and this is a bad spirit. Now, ato sang tanawon ang Old Testament igsuon. Who is Jezebel in the Bible? Jezebel was the wife of Ahab. Asawa ni siya ni Ahab. Kinsa man ni si Ahab? Ahab was once the king of Israel. Nahimo kining hari sa Israel. Apan kini si Ahab igsuon, isa ni siya sa mga hari nga di nagpuyo sa pagkadautan. Hari siya nga wala nagatanaw sa welfare sa Israelites, hari siya nga hakog, hari siya nga dautan, hari siya nga nagasimba og lain nga mga Dios. Then gikuha niya si Jezebel, usa ka magsisimba ang kaliwatan, usa ka hari nga nagasimba og Baal. Baal is another god of kanang sa mga kanang katawhan nga wala magatuo sa tinud nga Dios. Usa na siya kalarawan igsoon. Then sa diha, nga giasawa niya si Jezebel, gihimo niya si Jezebel nga queen of Israel. Ug tungod sa maong posisyon ni Jezebel, nakahimo si Jezebel paggamit siyang authority. What kind of authority? Gipasulod ni Jezebel sa Israel, nagpahimo siyang altar sa Asherah, and then iyang gitukod usab dito ang nagkalain-lain nga mga altar, lakip na ang altar ni Baal. Og naghimo siya og mga pari, mga propeta alang sa iyang kaugalingon nga pagsimba.
Giguyod niya ang ubang mga Israelita, igsoon, miabot ang panahon, naglibog sila, kinsa insang simbahon, si Baal ba o si Jehovah ba? Apan ang tinuod ba ni ang sitwasyon igsuon, niadtong panahon na nagsagol na, nisulod na ang idolatry dito sa siyudad sa Israel, nasod sa Israel. Now si Jezebel sa Old Testament, kung imong basahon na, di nila basahon, taas kayo ni. 1 Kings chapter 16, 17, 18, up to 2 Kings chapter 9. Si Jezebel, tungod sa iyang posisyon, nagson, siya tigsulsul ni Ahab. Buti pasabot nga dautan na si Ahab, ni samot ang iyang pagkadautan, kay dunay asawa nga tigsulsul. One time, dunay usa ka tawo nga ginganlan og Naboth. Ano na siya, dako kayong parasan. Ibog kayo si Ahab. Gusto niya nga iyahon ang parasan. Giingnan niya si Naboth, gusto na kong paliton ang imong parasan. Yung sinabot, dili ko na ibaligya. Maura niya ang bahandi nga na ako. Panginabuhi. Og sinabot ni uli nga naguol. Ingon dayon si Jezebel. Usa may gikagol ang love. Yan siya sinabot lagi love. Ganahan dyan ko anang iyang parasan. Gusto na ako na siyang maangkon. Yan siya, dali ra na. Si Jezebel, doon ay mga tao. Doon na siya mga propeta. Doon na siya ay mga katauhan nga ginsakupan ni Jezebel. Ginan niya. Dali ra na. Nagsulat si Jezebel og usa ka kaso ni Naboth. Usa ka kaso nga angayan sinabot nga batuhon hangtod sa kamatayon. And then iyahang gipabutangan og witness igsoon kay doon naman siya mga tao. Og niabot ang adlaw igsoon, niadtong adlaw nga diin giaprubahan ang maong sulat og sinabot gibato hangtod sa kamatayon og nakuha ni Ahab ang iyang parasan. Makita nimo ang pagkadautan ni Jezebel. Hallelujah. Si Jezebel usa ka babae nga tigpintura siyang naw. Gasulob siya og nindot kaayo nga biste. Apan puno siya sa kahakog o kaulag. Now, this Jezebel igsuon, kung imong tan-awon ang Biblia, miabot ang panahon nga din ang tanan, ang sayang panahon nga ang tanan nga propeta sa tinuod nga Dios iyang gipampatay. Gani, ang isa sa ilahang mga pangulong sinaligan sa gingharian, nagtago og usa ka gatos ka propeta dito sa langub, gibahin niya 50-50 kay nganuman pag makit-an ni Jezebel iyag yung patyon. Mao ning panahon na nga si Elijah mitago sa langob, gipakaon siya sa uwak hangtod nga miabot ang adlaw nga nakikita siya nya adtong babaeng byuda uban siyang bata og nangayo siya pagkaon. Di na ko to isulti kay na puto siya, pero mauning panahon na kay si Elijah gipangita kay patyon. Gipamatay ni Jezebel ang mga propeta sa Dios. Now, tungod din ang gibuhat ni Jezebel, nanagna ang Dios, pinaagi kang propeta Elijah, nga iya yung nga mabutra ang adlaw nga hukman si Jezebel. Ug abi ninyo unsang klaseng kamatayon ni Jezebel? Gihulog sa bintana, nabuak, napusa ang ulo, and then imbes ilang gikanaog dito kay kuhaon nila ang lawas ni Jezebel kay ilubong. Wala na nahibilin. Kundi bagol-bagol na lang og ang tumoy sa tudlo og tumoy sa tiil kay gihurot nagkaon sa iro. Moto ang klase sa paghukom sa Dios sa kinabuhi ni Jezebel. Now si Ahab unang namatay kang Jezebel. But si Ahab wala mamatay hangtod nga wala makapanghinulsol. Naluwas sa Ahab. Si Jezebel igsuon, naghari pa siya or nahimo pa siyang reyna sa taas ng panahon hangtod nga miabot ang adlaw nga gihukman siya sa Dios. Ay, wa naman dahito si Jezebel pastora, so libre na ta. Doon ay gitawag og children of Jezebel. Now, Jezebel is not a gender actually. Nowadays, it's not a gender. Basig mo yung kada babae atong makita ang Jezebel na. It's a spirit. Ing na-espiritu na. Nga pwedeng mosulod babae o lalaki.
Now, anong naa pa man si Jezebel karon? Tungod kay gipamatud-an kana sa Dios sa Revelation chapter 20 at Revelation chapter 2. It's in verse 23. Nagaingon ang pulong sa Dios, og pagapatyon ko sa kamatayon ang iyang mga anak og ang tanang mga iglesia, mahibalo nga ako mao ang nagasusi. Look, this is Revelation. This is a continuation of what we read in Revelation chapter 2 verse 20. Aduna ako yun. Sa gingon niya sa 20, balik ra gud ken. In 20, apan ako adunay batok kanimong gipasagdan mo ang babae nga si Jezebel. Then in 23, it says, pagapatyon ko sa kamatayon ang iyang mga anak, the children of Jezebel. Ug ang tanang mga iglesia. Look, in this verse, nagahisgot siya kaliwatan ni Jezebel, and he is talking also about the church. Ug nga ang tanang mga iglesia mahibalo nga ako mao ang nagasusi sa mga sulod nga tinguha og sa mga kasing-kasing og pagahatagan ko ang tagsa-tagsa kaninyo sumala sa inyong buhat. Now in the church, he's talking now about the church and the spirit of Jezebel. That the reality is this, that the spirit of Jezebel, the spirit of the children, kaliwatan ni Jezebel, so kay kaliwatan, kaliwat, liwat, naasulod sa church. Ingnan katapad. Ay tanawa imong katapad. Dili na mao si Jezebel. This morning we are going to search ourselves. Imong kaugalingon, akong kaugalingon. Sa diha nga nagtuon ko na imong igsuon ng balandong ko, and akong na-realize we were once nahimo ming nagapos di ay sa espiritu sa Jezebel. Why? Tungod kay ang espiritu sa Jezebel nag-consist og duha ka kinaiya karakter. Nganong gitawag siya Jezebel kay dunay duha ka espiritu nga nagalihok sa iyang sulod. The spirit of katong lisulti ka ganina, pagsimba og Dios ug ang isa pakighilawas. Now, actually, Jezebel means the spirit of seduction. Seduction. Sa diha nga ang espiritu gani sa pagsimbag Dios nagalihok anaa dinha naasab ang espiritu sa kaulag ug kahugaw. Oh, hallelujah. So nini nga kabuntago nigsuon. Atong gihisgutan ni si Jezebel because the day nga diin si Jezebel sa Bible in 2 Kings chapter 9 sa adlaw nga gi-confront siya ni Jeho. Who is Jeho? Another king. Bagong hari sa Israel. Puno sa espiritu. Sa diyang i-confront siya ni Jeho. Mauto ang adlaw igsuon. Nga ang otoridad o gahom sa Dios naghukom kang Jezebel o gilabay siya dito sa bintana. Now in the church, dagan ta sa church, naaba din ang espiritu sa Jezebel. Yes. O kini mao ang klase sa espiritu nga gi-ignore sa church for a long time. Unsa nga mga espiritu ang nagalihok dinhi mga igsoon? She has the spirit of seduction, seducing and enticing from the path of Judy, enticing Ahab to become more evil. This is the spirit of seduction, means enticing. Seducting
cunning and enticing. Unsa man sa Binisaya? Manala og daghan. Enticing. To entice. Woo! Naon sa may iyang agenda? Assassination. Unsa na assassination? Patyon. Putlon. To assassinate is to aron patyon. Kuhaag kinabuhi. And if you look to Jezebel, kung tan-aw nimo si Jezebel, kinsay target ni Jezebel? Mga propeta. Mga alagad sa Dios. Remember that when we receive Jesus Christ, we receive the Spirit of God. Hello? When you receive the Spirit of God, that Spirit in you will move. Hallelujah. Maglihok ang maong dihog sa imong kinabuhi. O sa pagpanglihok sa kahom sa Dios, diha sa itong kinabuhi ka na nga dihog gigsuon, gikahadlukan ka na sa yawa. Kay kung makabalo ka mo gamit sa dihog nga anang kanimo ang yawa, dili makahimo sa pagbuhat sa unsa ilang gusto. They will be trampled down. Oh! Ang trabaho sa Jezebel spirit exon is to assassinate. Means to stop us. To stop the people of God. To stop the prophet. Hallelujah. To silence them. Aron pahilomon sila. Sa diyang nanagna si Elias, mo hinungdan ni Elijah Exon or Elias. Unsa mao niya ang hinungdan nga nung gigukod siya ni Jezebel. Now the spirit of Jezebel is to stop the people of God. The spirit of Jezebel is to silence. The spirit of Jezebel is to control. The spirit of Jezebel is to intimidate. The spirit of Jezebel is to accuse. Namatay si Naboth because of false accusation. He was punished. Gisilutan siya igsuon. And the same with Jesus Christ. Jesus Christ was punished. Punishment man tong Jesus Christ. Nalansang siya sa cross. Gisintansyahan siya sa kamatayon. Sa sala nga wala niya. Gayo sa wala. Gayo diya mabuhat nga sala. Og daghan ang ni-witness igsoon. Because during that time, aktibo kaayo ang spirit of Jezebel. Every spirit that stops, every spirit that intimidates, every spirit that controls is the spirit of Jezebel. Kinsa man day mo ingon nga ayaw simba karon, that is the spirit of Jezebel. Ayaw pag-ampo ron, that is the spirit of Jezebel. Tagaan ka o kakapoy, dili ka ganahan magbasa sa pulong sa Ginoo, the spirit of Jezebel. Nganong naaman na, gitawag na sila children of the spirit of Jezebel. So kay children man then same nga operation. The spirit to cut off, the spirit to control, the spirit to intimidate, the spirit to accuse. I'm not talking about gi-accuse ka kay nangawat ka. Kay nakitaan man gyud pud ka na punit dili na Jezebel. I am talking about the church. I am talking about the Holy Spirit. I am talking about you. Nga din magpagamit sa Ginoo nya daghang mga butang nga magababag igsoon aron dili ka makabadayon sa pagpangalagad. It's the spirit that wants to assassinate you. Aron dili ka makapahalagad sa Ginoo. Are you there? So ito nagbasa ko sa una spirit of Jezebel and I really like the name Jezebel. I thought Jezebel is a beautiful woman. But truly, in the Jezebel in the Bible, kuan siya ka ng maayo siyang mangarte. Pintura sa iyang naong, magsulob nindot nga biste. He wants to show the world na siya power, na siya authority. Doon na siya dominion. Na siya dominion. Look, in Revelation, sa pinadayag, gisgutan sa Dios nga dunay gitawag og anak sa anak ni Jezebel, and God unsay gisulti sa pulong sa Dios, I will kill the children with death. I will kill her children with death. Patyon ko ang espiritu sa Jezebel the day di ay nga imong i-confront kini nga espiritu ang kamatayon mag-aabot nini nga espiritu. This is a spirit igsuon nga mostly sa church ginatolerate. What kind
of, simply speaking, unsa kang klaseng espiritu, pastora? Libak. This is the spirit of Jezebel. Libak is accusing. Ang libak igsuon, nagahisgot na siya og dili tinuod. Nagaistorya ka and then accusing a person, nagahisgot og mga pulo nga dili tinuod aron sa pagguba sa iyang character assassination. I really praise God for the strength nga iyang gihatag. I was once a victim of character assassination, and that kind of spirit makita nato igsoon nga sa diha nga muabanti ganita sa atong pagpangalagad sa Ginoo, naa kanunay siya nagasunod. Hello. Are you there? Namatay si Naboth because of false accusation. Is the false accusation presente sa church? Isaragi ako nakita ni Tando. Adunay mga tao nga giintay si Jezebel. Dunay mga tao nga ni-approve sa iyang gisulti. Anong gibato si Jezebel? Si Jezebel ba ni bato? Kang Naboth, no. The people of Jezebel. Buti pasabot dunay mga tao siya. He's enticing Ahab, enticing his people. And sometimes igsoon, even karon, this is the reality. Pag dili gani tinuod, bas kusog siya nga mukatay og daghan ang mutuo. Hello. Control, intimidation. Aron nga bisan ikaw gusto na kang magpagamit sa Ginoo, di ka makapagamit. Buingon na pagamit ka, may simba-simba, tanawag mo ng imong batasan, ngilad pa kayo. Pagamit sa Ginoo, murag unsay kaagi, murag unsay kinabuhi. Spirit of Jezebel to stop you. Unsa may bation? Sa panahon igsoon, dihan ako grabe na kong hilak sa Ginoo. Ko, Lord, I want really to praise you for the freedom nga imong gihatag tungod kay akong nasayran. I was ganang gigapos ko, nasulod di ay ko sa espiritu sa Jezebel. I was controlled. I do not know what to do. Doon ay mga panahon igsoon nga ang kalayo naa sa sulod, di ba? Unsay gingon sa Revelation chapter, unsay gisulti sa chapter 2 of Revelation verse 9:20. I know your deeds, your love, your faith. Nakakay pagtuo, nakakay pagpangalagad, gusto ka magpagamit sa Ginoo, pero ma-intimidate ka. And why is it that sometimes we are the intimidating spirit? We have that intimidating spirit. Sometimes we are the Jezebel of the others' lives. Musugot mo ana igsoon. Nga sometimes di ay mahimo putang Jezebel sa kinabuhi sa uban. It's a spirit. Nasunod nato sa tumang ginikanan. Kinsay ginikanan diri nga masimbahon og Dios. Hello? Di na mo makadawat? Ang atong mga ginikanan nagasimba og Dios. Ang espiritu sa intimidation, pag-control, ang espiritu igsoon sa lust, nagalihok silang kinabuhi. And dili na malikayan, nga bisag nangalagad na tas Ginoo, mugawas na, tungod kay wa pa na matangtang sa sulod sa itong kinabuhi. Kisa mo dawat diri nga makachismis paghihapon ta. Ako na lang yun. Ganahan kay ta musulti sa mga pulong igsoon nga kanang makaguba og kinabuhi. Dunay mga tao nga diin ang ilahang Ginoo, dunay mga tao igsoon nga diin aron makuha nila ang simpatiya sa usa ka tawo, aron nga mahimo siya daghang kaabin. Katong tao nga din nakita niya nga naga-excel na, kinahanglan niya iyang dauton dire aron nga siya mo'y bida. Did you get it? Nabay mga ingon ana. I'm talking about you nga din gusto magpagamit sa Dios. It is not outside. It is inside. Hallelujah. Nga nini nga kabuntagon, atong giablihan kini nga klase sa espiritu aron nga kini atong ma-confront o pagkahuman matapos ang iyang operation. Hello.
And that's the reason why I was then a controller also. Why? Because I was controlled. Once you experience it, you can give it. Nganong kusog ko mangulata kay nag-agip ko kinulatahay nga grabe. Nganong nga na ako sometimes matingakon mo yung people, pastor mahadlok, intimidating spirit. And I researched it. Why is it that I have this kind of spirit intimidating? It is because of my past. But I pray to God that cut this off and set me free. And our Jesus Christ, He won it at the cross. We are set free. Amen. Amen. Hallelujah. Controlled. Mag-uban na sila mga igsoon and the spirit of lust. Na ang kaulag na ang kaibog. Bisag dili imo maibog ka. Mo nang hinungdan nga dunay mga ta manghilabot og mga butang nga dili iyaha. Mangilog og kwarta, mangawat og kwarta, mangawat og kabaw, mangawat o manguot sa mga bag, mangawat og bana, mangawat og asawa. Mangawat. Kabahin lang na. Magdaot sa dungog. Daoton ang dungog. Aron dili ka makahimo sa pagpadayon sa imong buluhaton. Kinsa nakasinati niya na mga igsoon. Gusto ka mo alagad sa Ginoo apan kay nagsigi kag tagad ni Jezebel. And I realized igsuon, hinungdan nga nung dili ko kasorhay, nakaingon ko Ginoo, nahibalo ko nga doon na kay gustong ipabuhat sa kong kinabuhi. Nasayod ko Lord, nga doon na pa'y dapit, nga din imong pagtuan. Pero mura kong gipriso, mura kong nabilanggo, mura kong naa sa sulod, sa usa ka kulungan. Set me free. Wala ko kabaloon saon. But ang butang lang, gusto na akong isulti sa Ginoo, Lord, set me free. Set me free. Until that time that God revealed to me this kind of teaching. Thank you, Lord. I was with this kind of spirit, intimidating spirit, this spirit of Jezebel. I was controlled. I intimidate, mahadlok, mabarog, igsuon. But by the grace of God, nakaabot ta ni ini mga panahon na kay nganuman, doon na manggoy grasya ang Dios. But dili ta pwede nga magsigilag salig sa grasya sa Ginoo. Kaysa diha nga doon na kay kagawasan, buhaton ang kabubuton sa Dios, imo matagamtaman ang kalami sa pagpangalagad sa Ginoo, igsuon. Hallelujah. Magamit ka sa Dios. Daghang katawhan nga diin makabenepisyo usab sa blessing nga imong madawat. Hallelujah. So seduction to entice. And she's using his authority. Jezebel, again, is not a woman. It's not a gender. It's a spirit. Pwede siya gamiton. Mugamit og lalaki. Mugamit siya babae. Tungod kay espiritu lagi. Espiritu nga diin magpugong, magapatay sa pangandoy sa mga alagad sa Dios nga magpagamit sa Ginoo, mupatay sa espiritu. And this is the things igsoon nga ako doon ako'y kanang paghilak sa Ginoo sa mga katawhan nga gigamit sa Dios niya nawala sa buluhaton sa Dios because of this kind of spirit. Jezebel. Kadaghang pastor karon igsuon nga di na gani magpatawag og pastor kay nganuman di na gyud angayon tawag og pastor kay wala na, nibalik na sa kalibutan. Nibalik na sa kalibutan. O mo na hisapod nga hinungdan, abi nimo isa ka pastor matagak, multitudes also will fall. Nganuman moabot naman ng mayon, nga naman lagi to, si pastor man to. Kato lagi koan, kato na ilan akong pastor dito, badlungon lagi kaayo. Naniadto kong prisuhan, igsuon sa maa. Kasagaran dito nga, sa dang nag-ministry ko, hundreds of men, nga mga priso, na imuduol na ako pagkahuman. Ako pastora, ebanghilista man ko. Ako misyonary ko. Di na lang kumutingog, igsuon, but ang akong mind, nagasig pangutanang anong nias sila dire. Nganong niya sila dire. Anyway, na may giingon sa pulong pod sa Ginoo nga everything happens for a purpose. Pero nganong niya din missionary ko. Ako pastora, missionary ko. Unsa nganong napriso ka? Gitadtad nako akong asawa. Ha? Tungod kay pagpanilos. Gitapatay nako akong asawa. Oh no.
Do you know it's natural? It's not. It's a spirit. Espiritu. Nga din muguba sa imong kinabuhi, muguba sa imong panimalay, muguba na gani imong kinabuhi. Kinsa may permerong madamay ang imong pamilya. Sunod nga madamay igsuon ang ministry, ang church. Hallelujah. Hallelujah. Praise be the name of the Lord. To silence. Aron nga dili na ta mosulti pa. Aron dili na ka mangandoy pa sa imong gasa. Makaingon ka siguro mato nagtinumdum ko kaganina. Ayaw mo pagsalig sa gasa nga imong nasinati o gahom sa Dios nga imong nasinati 20 years ago. Tungod kay ako igsoon nagapangandoy ko, asa na to nga gasa? Grabe man to nga gahom. Asa naman to? Apan di ay gikinahanglan sa Dios mao ni sa di makalahutay ka og naay time ang Dios gihatag kanimo nga duna siya bag-ong gahom, bag-ong tubig nga igabukbo sa imong kinabuhi. Woo! Amen! Fresh anointing. Mayon siguro kapag kanindot na ito nangalagad ko sa Ginoo na atong 19 forgotten. I forgot the year. But you cannot forget how God moves. Right? Katong gabi, katong panahon nga ang among giawit, oh, what a mighty God we serve. What a mighty God we serve. Ang gikanta, di ba, musayaw man na, niya mulukso, niya mupakpak. Pero ang among luha nagtubod sa among aping igsuon nagbaha. Ngano man nga nagsigi kag awit, oh, what a mighty God we serve. Ngano? In Jesus' name. Ngano man nga what mighty God we serve ang gikanta paspas man nga kanta nganong gatubod ban ang luha tungod kay ang atong panahon na igsoon, it's not just a performance, it's not just a simple song, but it's the power of the Holy Spirit in Elizabeth. Oh, grabe. Praise be the name of the Lord. And then mayon ka, asa naman to? Asa naman tong kalipaya? Asa naman tong nga kadasig? Asa naman tong nga kainit? I want to tell you right now, church, hallelujah, nga kung ang Dios nagaandam og mas labaw pa niadto nga gahom sa diha nga nining panahon na mahimo kang gawas nun og imong ihatag sa Dios fully ang imong kinabuhi ngadto kaniya. Kinsay gusto niya na? Say, singit amen. We want more, Lord. This must be our prayer. We want more, oh God. We want the fresh anointing. We want the new heart, Lord God. We want the new gusto migdabag ang panudlanan, o Dios. And Lord, bagong tubig, Ginoo, nga magdagay gikan sa imong altar, paingon sa akong kasing-kasing. Woo! Amen? Dunay spirit of Jezebel. Nga din mahinungdan igsuon. Dili ka gusto mo pataas imong kamot. Kay maulaw ka. But espiritu na nga nagakontrol. Aron dili nimo mahatag ang tanan ngadto sa Dios. Bantayan nato ang espiritu dili sa sulod sa church. Praise and worship team, not to worship. Not to think not ang atong pag-awit para malipay ang mga tao, but always remember nga ang atong pagabuhaton kinahanglan nga makalipay sa Dios. When you are here, not just because gusto ka mo adto simbahan, bibo dito, nindot dito, pero pwede kang nga mangandoy labaw pa ni ana, panganduya igsuon, dito pa si mong panimalay, Lord, I want to experience new things today. Gusto ko bagong butang ako masinati. Hallelujah. Gusto ko Ginoo nga mabati nga dunag Dios. Gusto na akong mabati nga buhi ka Ginoo Jesus. But na akong mabati ang hikap sa gahom sa balaang espiritu ug kini mahitabo lamang sa dihang mahimot ang gawas na. Mo bitan nakabantay mo. Ngano nga dili ko gusto maisturbo. I don't want you to talk while I'm talking. Kay ako mo'y naaron dire. Dili ko gusto maisturbo. I don't want to see you nga busy pud mo din ha. Hinumdumi nga you are not giving you respect kay naa ako dire. We're giving our respect to the Lord. Ug sa diha nga maghatag ka sa imong attention ngadto sa Dios, ang Dios makigsulti nimo. Ako nang nasinati.
Wala ko mahimong pastor dito, so naglingkod po ko, uban ninyo. Parihas po ninyo. Sabi dihang, nag-take note ko, igsoon. Kay basa ko, busy ko, sa sigig take note, nag-apas ko sa gisulti sa pastor. Wala na ko makabati sa uban pa niyang gisulti. Importante di ay kaayo alang kanako. Kung naamoy gitagaan sa inyong atensyon, nga laing butang, you cannot hear what you must be heard. Dili mo kabati kung sa dapat niyo mabatian. Ngano nga vocal ko mamadlong. Tungod kay respetuan nato ang presensya sa Dios. Sa dihang miabot ta dire, magdalatag gitawag og reverence. Pagtahod sa presensya sa Ginoo. Amen? I am doing this every day, every night in my life, respecting the Lord Jesus Christ. I'm taking care of my soul, protecting my mind. Hallelujah. Unsa mga butanga, dili na ako angay mabati, dili na nako kinahanglan susihon pa ug ang kinahanglan nga ako mabatian. Dili na kinahanglan kung pagdaot man lang galing nagdungog, kung pagguba man lang galing mga katawan, akong giprotektahan ang ako nauna nga dili mamalandong niana, because I am giving my reverence to my Lord. Entertaining things that is in this world. Media, social media, Facebook, nindot man gid ang Facebook. Nindot man ang YouTube. You can gather all the information that you need. Naay mga games gusto nimo. Madto ka sa Facebook, makita nimo tanan gusto nimo. But mind this, church, sadyang ihatag nimo fully ang imong una-una na mga butang nga naa dinha, mawala ka sa presensya sa Dios. I'm protecting myself. Ang akong Facebook igsoon, sorry to say, daghan kay ko gi-unfollow. Daghan kay kong friends. Daghan siguro ang friends ninyo kaysa ko. I have almost 2,000 friends. Pero gamay lang ang appear sa akong newsfeed. I unfollow. Whenever you posted, mag-post gani kag dili godly, mag-post gani kag kanang mga binuang words, mag-post gani kag mga bastos nga mga picture, mag-post gani kag bisag unsa nga makadaot sa akong kalag, sa akong espiritu, I unfollow you, I take you off. Dunay uban akong di-block. Sorry to say that. Grabe po si Pastora. Yes. I don't mind it. Ang uban, nagkuha na sila, di na magwanta. Doon ay panahon, pahulay ko sa Facebook. YouTube, open kang YouTube. Bisag unsa pwede mo makita. Gikan sa pornographic, kadto sa mga dautan, ng mga pamaagi. Naadi pamaagi, unsa akong pagpangawat, unsa akong pagstasa, din ha. Pero salamat sa Ginoo, dito sa mong balay, magtuon kami unsa akong pag-welding. Tuon unsa akong pagluto. Kaya nagtuon kong luto, mads, kari-kari, unsa akong pagluto. Naatanan! Kung dili ni maprotektahan mo kang kalingon, pwede tanan. Pwede ka magpaulipon sa games. Hala, gikas buntag, gira, hatod maghapon. It hurts to see. It hurts really to see Christians who are very busy. Busy. Ang ipang post, ang ilang games, ang ipang post, ang invitation, magduwa ta. Chismis gani perting daghana, sige pag sana watch, share, watch, basta kabuang gani hala perting daghana share. Post kog pulong sa Ginoo, Lord, tan-aw na kog pila nag-share tulo. Unya ang katupad yung tulo puro pag yun ako. Kaya share ko sa page, share ko sa group, share ko sa kwan, ako aram na gihapon. Pamaagi na, aron nga kanunay kong ma-aware. Ma-aware ko the Word of God, encouragement. I share it for you. I share it for the people. Hallelujah. Aron nga masayod ta. Dunay Dios nga nagatiman nato, dunay Dios nga nagtagad nato, dunay huna-huna. Ang huna-huna sa Dios, gigamit ang huna-huna sa Dios iyang ipadala. Pinaagi ka nato. Gihigugma ko ikaw, gipangga ko ikaw, gipanalipdan ko ikaw. Alang-alang asa na makita nato sa pulong sa Ginoo. Nag-YouTube magud ta.
Ato ang subscriber 139. Pero mag-post ka tag kabuang diha. Magsinumbagay tadang. Basta kay murag 1,000 na isa ka adlaw ra ba. Dali ra kay na. Kay ingon ana ang kalibutan igsuon. Gusto nang i-silence si Jezebel, i-silence niya about the word of God, prophetic word. Nasayod ba mo nga pinaagi sa Espiritu sa Dios nga naa sa imong sulod? If you go up to the next level, paminaw mo pag-ayo, kung masakata sa sunod nga level igsuon, when you are filled with the Holy Spirit, you can replant and you can uproot. What is that? Makahimo ka pagtanom og kinabuhi. Makahimo ka sa pagsulti og pulong nga maghatag og kagawasan. Makahimo ka sa paghatag og pulong sa paglig-on. Uproot, pinaagi sa pulong, adunay pagtuo, uban ang otoridad ug gahom sa Dios. Makahimo ka pagtangtang sa gapos. Oh! Hallelujah! Makatangtangan ang tao sa gapos when you say, in the name of Jesus. There is power in the name of Jesus. Oh, mandilita kasi natin sa gahom sa Diyos. Because the spirit of Jezebel is there. He is very active. He's very active. Grabe ka-aktibo ang espiritu sa Jezebel. Mas entertainon pa sa tao ang balita. Unsay nahitabo sa silingan. Nganong nagsinumbagay kagabi nganong unsay nahitabo kagabi kaysa sa pulong sa Diyos. Ano naman yung tangan mo na kung kinabuhi, pagpangalagad, parte mang luyaha. Di ka maluya. Giayo-ayo kag kulatan ni Jezebel. Abi ni mo si Elijah igsuon, sa diha nga si Jezebel nagagukod kaniya. Nag-abot-abot si Elijah bisag asa. Andun mitago siya sa langop. Wa siya balon, wa siya pagkaon. Apan tungod sa grasya sa Dios, gipakaon siya sa Dios. Ikaw ko na magtago-tago spiritually. Ikaw na may magsigig ang depensa sa mga kagalingon. Ganun nga lagad tas Ginoo, nahigugma ta sa Dios. Gusto kaayo ta nga mualagad sa Dios. Gusto ta mo gamit sa pagtuo, pero luya kaayong pagpangalagad because you are attacked by the spirit of Jezebel. But what God said, I will kill your children. Hello, church! Pamatyon ko ang anak ni Jezebel. That day you confront this spirit, you renounce this spirit, you will decide to cut off this spirit, it will be eliminated. Nayasahin na amen. Duha lang, nasabtan o wa ganahi. Wa masabti o wa ganahi. Binisayon ako. Gitagaan ta sa Dios sa gahom. Bala ang espiritu. O kana nga agahom igsoon nga naa kanimo dunay otoridad aron sa pagputol, aron sa pagsalikway. Mayon gani kog salikway, buti pasabot na sa imong sulod. Naa ka ang spirit of Jezebel sa akong sulod? Yes, kay napanunod nato na sa tong ginikanan. That's the reason why there were times that we are also controller of someone. Hello? Napanunod nato na. Apan na nakanindot tigsuon tungod kay nag-ingon ang pulong sa Dios. I remember in Exodus chapter 20, atong ablihan mga igsoon gipahinumdum ni sa Dios. Hallelujah. Exodus chapter 20, he says, sa diha nga magpadala og daotang espiritu, ang maong daotang espiritu mukuan kini muliwat kini igsuon ngadto sa imong ikatulo ug ikaupat nga kaliwatan. Ang daotang batasan, daotang kinaiya, daotang kinabuhi, ang daotang espiritu muliwat siya ngadto sa ikatulo nga og sa ikapat nako nga kaliwatan. Well, kung imong tanawon igsuon sa ato pa, makita pa iday nako ng daotang espiritu sa akong mga anak, sa akong mga apo, ug sa mga anak sa akong mga apo. But this is the good news. What is the good news? Hallelujah. Nagaingon ang pulong sa Dios in Exodus chapter 20 verse 6, but showing love to 1,000. I am showing love to 1,000. Kung gugma na gani ang mulihok ngadto na sa linibuan ka henerasyon, ngadto sa mga linibuan ni mga
henerasyon kung mahigugma ka sa Dios, ang kagawasan iyang ihatag kanimo sa imong mga anak, sa imong mga apo, sa mga anak sa imong mga apo, thousands of your generation. Mamatay na lang ta, ang panalangin mudagay-day pangadto sa atong mga kaliwatan. Hallelujah. Oh, rabasa karabaya shanda. Oh, rabasa karabaya shanda. Hallelujah. Sa diha nga si Jeho, miadto gipangita si Jezebel with the blazing eyes, showing the power of God. Inay mo katapad, power of God. Inay mo katapad, naana siya'y gahom. Naakay gahom. Naakay gahom. Amen. Mga tawa sila, kaya nagtuwa siguro sila kining gahom akong isgutan, ay gahom-gahom ni. Ay gahom ang kalibutan. Ug ang nagatuon ni ana, mulihok ng gahuma. Ang kalibutan ay gahom, igsuon. I was new in the ministry. Bago pa kay ko sa ministry. Dito ko sa dapit sa makilala. Nagsugod ko sa kong buluhaton, ingon nga pioneering pastor. Why nag-ingon akong magpastor? Ang Diyos mismo. Abtag tulo ka buwan, niadto ko sa kang Pastor Solomon, nangayo kong lisensya to pastor the Assembly of God Church. Nagpastor ko nga ang Diyos mismo nag-ingon, magsugod ka. Then 3 months after, niadto ko Pastor Solomon, I want to work for the Lord. Gitagaan ko niya lisensya. Ayon anak ka sayon sa sinugdanan. But during those times, igsuon, hallelujah, ang mga membro nako sa church na ay mga habak. O isa sa mga membro dito igsuon, si DF pamanto sa una. Naka-jacket permi ug maong. Kay di ay kanang hawak na ay daghang butilya. Ngay nakabako siyang hawak igsuon, abi nimong bala, puro butilya. Na siya'y panipas, na siya'y pangtagulilong, na siya'y pangkublan. Amot unsa pa tong ubang espiritu didto. That is demonic spirit. Pero ang iyang gituuhan nga, iya tong protection. Ang tinuod mao ni daghan na nga matay iyang kauban pero siya buhi pa. Ug kada Biyernes iya tong gisulod sa planggana, iya tong ligoon og lana. Nagpabautismo siya igsuon kay nakasabot sa pulong sa Ginoo. 1 month after namatay iyang kamanghurang anak. Abi ninyo nga no, kay ang iyang habak iyang gihubo lang di ay pagpabautismo, kay ang pastor wa kahibalo pagkaman gibalik ra pud iyang sulob. Human mamatay ang iyang kamanghurang anak, backslide siya. Kay ingon siya, imbis nga nangalagad na hinuon ko sa Ginoo, namatay ang akong anak. Power of evil. Nagsakit na sad ang nagmanghod ni adtong namatay. Gidala nilag doktor kaupat ng balik-balik, walay findings. Sigig inom og tambal nang luspad na ang bata. Hantod niya naabot ko ditong dapita. And while nagpray ko ng gabi, gi-reveal sa Ginoo. Susiha ang yang dunay gi-reveal ang Ginoo adtong panahon na nga dunay mga butang nga nakababag ug hinungdan ngano nang bataa nga nagsakit ug ngano tong bata namatay. So akong gistorya ang iyang asawa. Kay ngano man kining iyang bana dili istoryador, lisod kay na, babae gud ka. Muagi ka bisag pag mayon kag agi ko bra, degi mo tingog. So ang iyang asawa ni adto sa kuha, nagistoryahanay mi. Hantod nga na iyang nahisgutan ang namatay niyang anak, siya nga hantod nga miabot mi sa point, siya nga ang iyang bana, I don't know, nalimot na ko giunsa na mo pagistorya, hantod nga confess ang iyang asawa nga dunay daghang habak ang akong bana. Mao na ni ang hinungdan. Ako siyang giingnan, sultii ang imong bana ug gitagaan ako siya mga verses. Isulti ni sa imong bana. Pagkagabi igsuon, natulog sila. Siya dili makatulog ang asawa. Hangtod alas 2 sa kadlawon. Ug wa niya sultihi ang iyang bana, wala siya makatug. Alas 2 sa kadlawon gikuha niya ang Bible, iyang gisultian, gipukaw niya ang bana, iyang gisultian. Nga kinida yung tanang butang nga imong gihuptan, dili ni kabubuton sa Dios. Biyernes to. Pagka Sabado ni adto ang babae sa among balay. Nasultian na nako akong bana, inko good.
ampuan na to ang imuhang anak ugma sa church. But this is the condition. Musimba ang imong bana. Siya sige ter, ako siyang ingnon. Di pa man ko pastor, kay ter magyud ko. Mo papagsugod sa ministry. Walay nagbutang nako dito ang Ginoo mismo. Ang akong membro igsuon mga 40 sila. Ang bata pa lang daan mga 40 ka buok. Puro bata. Ang mga dagko siguro mga 8 ka buok. So nanimbas sila. Di ko gulat dito sa church. Praise God kung naana sila. Pag human og wali, akong gitawagan ang inahan. Dala ang bata sa dubangan. Akong gitawag ang bana. Kay mao ni ang instruction gud sa Dios. And then ang bana miduol. Ako siyang giingnan. Kung nituo ka nga ang ngalan ni Jesus gamanan, ikaw mo'y pandong sa imong anak. Gipandungan niya ang iyang anak. Bulan na nagsakit, luspad na ang bata. Sige inom og tambal, walay kaayuhan. Human namo og ampo igsuon na mauli mi. Close ang simbahan. Gi-close ang panimbahon na mauli mi. Igo lang ko naabot sa balay. Wa pa ko makailis, may balik ko silang balay. Engko nga, kuhaon nako tanan ang habak. Kay kung dili nako kuhaon, basig mausab ang huna-huna. Abi nyo mga igsuon, dito sa ibabaw sa mga haligi, naapa di ay dito, sa mga ilalom sa katre, isa kanang plastic bag nga dako, hapit na puno. Wala kumukaon. Na malandong kusgahom sa Dios, nagpatabon sa miling nga dugo. Duha ka oras na kung sinunugay. Kay sa adlaw di ay nga niingon ang maong si SDF isurrender niya sa Dio, isurrender niya iyang lana sa dihang iyang gitangtang. Pagtan-aw niya sa lana nangausab ang kulor. Ingon siya sukad mahitabo. Kining lana ha, pila na katuig sa akong lawas, karon pa nausab ang kulor. Kay kung mausab de ang kulor, nawad-an na sa gahom. Palakpaki ang Dios. Nganong nawala ang gahom? Nganong nausab ang kulor? Kay kanang mga gahuma, wala man ang gahuma ikumpara sa gahom sa Dios. Nahimong green, dunay ni yellow, dunay nahimong brown, nagsunog ko, dunay mga ngipon sa liti, nadto'y mga librita, naay gagmay, naay dagko, duha ka oras nga sinunugay, kay gisunog, hasta ang mga botilya nga madugmok gyud sila. Dili man gyud ingon ang maabo, pero kakanang madugmok kay ang mga botilya igsuon, mga ligon nga botilya, bisan sa kainit dili mo crack, manglubag ra. Abi ninyo, wala ray si mana naayo iyang anak. Atong palakpakan ng Dios. Naayo ang bata. Ug ako nasayran nga hangtod karon nagpadayon sila sa pagpangalagad sa Ginoo. Muti akong gitestimony before. Pati ulan, review kon si Mbana, mutuo. Grabing gahuma. Guma man ang panginabuhi sa makilala. Ug mabda nag-ulan nga bag-o pang gisanggutan, mawash out man na. Samtang nagsige sila pananggot igsuon, mga pila ka hektaryang gumahan ang ulan, naglain man dito kay ang ulan ka na bitang imo nang makita baga kay puti nga mabati nimo ang dinahunog sa ulan, pero wa pa diha sa imong tindugan. Nagsige sila, wa gyud ni, was out gyud ni. Abi nimo sa gibuhat, ulan hunog sa ngalan ni Jesus. Abi nimo ang ulan nag-anam og kahilis. Wa gyud mo abot sa ilahang gisanggutan. Oo. Mura man lang mog namina og istoryas nimo. Atong palakpakan ng Dios. Ang wakwak. Mga tawa gini sila. Nako experience sa wakwak, ay mo kumpiyansa. Pastora ang wakwak gabi natagak sa atop. Unsa iring guro to dili. Kaning magwak, wak, wak, wak. Di ba na wakwak? Wak, wak, wak. Pag ingag sa ngalan ni Jesus. Hawa. Abi yun sa pagbadlong ba? Abi ni mo sa nahitabo igsoon, natagak nilagubo ilang atop kay ang wakwak natagak. Nakaingon ko, di ba, basta-basta, brad. You see, naigasa nga nagalihok siyang ginabuhi. Tungod kay nga naman, gipalihok niya iyang pagtuo. Ang pag-surrender sa mga butang, lili basta-basta.
Pero sakripisyo na bayad ngadto sa Dios. Sa dihang imong isurrender, mao to yang gisaligan. Ug unang gabiing naglakaw siya nga wa nay habak. Ang imong kay baklayunon man gikan sa karsada pa imong patulangon ba imong ngadto sa crusher. Pasaka didto. Ingon na siya, Ginoo panalipdik ko. Gikan sa pagsugod niya didto sa crusher, paingon dito sa Santo Niño, Lord sa ngalan ni Jesus, panalipdik ko. Puro ra gyud panalipdik. Naabot gyud siya nakaiyong jud. Salamat Ginoo, naabot gyud kong buhi. Kay ngano man gisaligan gud to niya. Why kahadlok, magira, magkuan sila. Gisulong ang Santo Niño makilala. Isa siya sa pito ka mga CHDF o I think na isundalo nga nagpugong sa ilahang kanang kan. Basta kay gisulong sila sa NPA, wa gyud sila masuod ba. Kay gasalig lagi pod sa iyang gihuptan. Unya grabe ang pagtuo kay wa man gyud siya maunsa. Tindog-tindugan. Girang kalaban. NPA, ang mga NPA pa kuan, naghagsamaran pag sibat kay ngano man gipansuyakan man nila daan pud tong mga kuan, ay mga suyak. No? Pugong sila, yung mga hubog yang mga kauban. Kay nag-inom ang gabi. Okay, naay gahom ang Dios. Ang yawa na apoy gahom kay sunsuon man sa Dios. Si Lucifer gitagaagahom, ang mga demonyo na ay gahom. Nya kita pod usahay, madapod ta. Kay mo nang usay mamadlong ko. Nagpakita si tatay kagabi Nagpakita si lolo. Nasbaw ba ka nga dili na imong lolo, demonyo na. Kay gisundog nila ang naong si imong lolo, mailad ka. Pagdam ko pagkaugma, bala kong din na mention. Oops. Jeho! Sa dihang si Jeho, magtapos ako maigsoon. Sa dihang si Jeho, gipangita si Jezebel with the fire of the Lord, with the blessing eyes, with the anointing inside. Oh, hallelujah! Sa diha, nga miingon siya, sa Jezebel, kinsabay! Si Jezebel kay, huna-huna niya, naa si Jeho, king, naang king! Dali-dali dayon si Jezebel, og make-up, kanang baga kayo, nagpintura, matod pa sa Biblia, and Jezebel painted herself. Wa may makeup sa una, pintura man. And she wears the most beautiful robe that she have. Sulob niya ang pinakanindot niya nga ruba. Kay pakita po niya nga queen good siya. Yun si Jeho dito. Li dayon si Jezebel sa bintana. Tanaw niya si Jeho man. Ingon dayon si Jeho, kinsa may kaabin nako. Dunay tulo kayo no ko igsoon nga nagabantay. Salbahis man gyud ni si Jezebel. Ang nagbantay niyang gwardiya gipang kapon. Sa diha ngayon si Jeho, kinsa may akong kaabin. Ug nakasabot si Jeho, nakasabot ang maong tulo kayo no. Kinahanglang hukman niya atong adlaw si Jezebel. Sila moy ni alsa ni Jezebel ug gilabay sa bintana. Sa diha nga duol ka kang Jezebel, you will become unproductive. Hello? Sa dihang naa ka sa duol ni Jezebel, naaga ni ang work of Jezebel, naaga ni spirit of Jezebel, our lives will be unproductive. Sa diha nga mabati gigani ka nga you are unproductive, there is a spirit of Jezebel nga mao'y nagagapos kanimo. Nini nga kabuntagon igsoon. We will renounce that kind of spirit. Amen. Atong abugon, atong putlon. Asa man ta magkuha gahom, pinaagi sa ngalan ni Jesus. We have the authority. We have the power. And this morning, ato nang i-renounce. Gikan karon, i-cut off ta na. Di na ta mag-entertain og chismes. Di na ta mag-entertain og makapahugaw sa itong una. Dili ta mag-entertain og negative. Mupatay na siya sa pananawon. Hallelujah. But this morning, we will renounce every demonic spirit of Jezebel, every spirit of control, intimidating spirit, spirit of seduction, spirit of assassination of character. We will cut it off through the authority and power of the name of Jesus. Church, you have the power. You have the power. Because you have the name Jesus. Kabalukas mo abi ninyo unsa pay isa nga sekreto ni Jezebel?
Kanang wa ka kailag, kinsa ka. Kanang wa ka kabaluon sa imong posisyon. And I want you to know, we are the children of God. Nidawat kag kaluwasan, luwas ka na. That is your identity. If you are a pastor, then that is your identity. If you are a prophet, a missionary, an evangelist, that is your identity. You have to know your identity. Ilha asa ka dapit sa lawas ni Kristo. Kay matag usa nato do na gyud tay bahin sa lawas ni Kristo. Ilha asa ka. Tungod kay si Jezebel mo patay ni atong wa kailag kinsa sila. But this morning I want you to know, we are the children of God. We have the power of God. The anointing is for you. Amen. That authority is for you. You have the power of God. We will not tolerate. Amen. Mabitaw sige kog ingon, ay namo sige tolerate. Hallelujah. Kanang makapahugaw sa espiritu, putla ninyo na, itangtang ninyo na, ipanglabay ninyo na, isalikway ninyo na. Mga butang nga makapatay sa atong mga kalag, iilabay ninyo na. Hallelujah. Tungod kay ang tuyo sa Dios, we are for His own purpose. Gamiton tas Ginoo. Amen. Gamiton ka sa Dios. Kanang imong gibuhat karon sa Ginoo, sinugdanan lang na. Apan do na pahidaghan by the authority that He placed in the church and by the authority that He placed in your heart, we can renounce and we can cut it off. We can throw her out. Labay na to si Jezebel dito sa bintana aron dito sa gawas kanon siya sa mga iro. The church must be cleansed. The church must be glorified. If we want to experience great revival, we must be free. Hallelujah! Amen! Gikan karon. Hallelujah. Tunay mong kaugalingon to entertain positive things, godly things, heavenly things. Alang sa kinabi. Akong gitang hangyo ang tanan sa pagpanindog. Hallelujah. And then as we go near to the Lord, dili sa ta mag-ampo igsuon atong simbahon ng Dios. Musugod ta sa pag-ampo sa Dios, ang pag-welcome sa Holy Spirit. And when I say you start to pray, atong pangayo pasaylo ang mga kalapasan nga atong nakumit. Nga din nahimo kang hinungdan ngano nga ang pagpangalagad maputol. And then we will renounce, we will cut every curse, tanang tunglo, tanang kadaot nga miabot sa tong kinabuhi, ato na siyang pagaputlon karon. And then we will receive the blessings of God. Come on, listen, listen. This is the time. Rebuke, renounce every demonic power in your family, in your life, in the church. Hallelujah. Roma se karabesyo tanang espiritu na ilhan sa ngalan ni Jesus atong gisalikway, ina akong gisalikway. Espiritu sa pagpamakak, espiritu sa assassination of character, spirit of gossip, espiritu sa kaluyahon, espiritu sa pag-istorbo, espiritu sa pagkayagayagaon, espiritu sa pagkawalay taon sa ngalan ni Jesus. Spirit of lust, out, out, out. Spirit of Jezebel, out from this place. Spirit of Jezebel, out from my life. Come on, come on, come on. Shout in the name of Jesus. Spirit of Jezebel, out from my life. Spirit of Jezebel, get out from every person. Spirit of Jezebel, I command you to get out from every person, every prophet, every work of the church in this place. Get out. Go back to the place in the name of Jesus. I cut you off. I cut your influence. I cut every control. I cut every influence that you have from the people of God. From the people of God. In Jesus' name. In Jesus' name. Wala kay bahay nining napita. Wala kay lugar nining napita. Ikaw espiritu nga nag-assassinate ng karakter. Gipadlong o ginginlan ka hawa. Sa ngalan ni Jesus, espiritu ni Jezebel, you are not, you have no part of this church in Jesus' name. In Jesus' name, go back to the place where you are, where you belong. In the mighty name of Jesus, for this church is prepared for the purpose of God. This church is rest. This church will grow. This church is for God's blessing.
Lord, I declare freedom and deliverance. Every person that is in this church, every person, Lord, that watch us in our live streaming, those who pray with us will be set free. Oh, I declare freedom. I declare blessing. Thank you, Holy Spirit, for your power. Thank you, Holy Spirit, for the manifestation of your glory. We give you praise, oh God. We give you glory.